ninyo, kay matinumanon kayo na akong anak. Sige, boss. May rapod. Aron di ni kaikyas. Di yun ni kaikyas, boss. Kina, ay na mo daghang istorya. Igay na ninyo, kabigaon kayo nako. Kana, igain yung tarong, kapis ko kabuhi na po na. Ba, una-una pa nga, anak ko nimo pa. Nganong inganiyon, mako nimo. Pagilom. Aron di na mabuak yung ulo. Tungod na sa mong pagkabigaon. Kaya di ka kasabot. Ginan ka dili pwede. Kay mag-agaw mo, gay ka kagulo. Kung naminaw pa ka sa ako, di ta mo abot ani nga punto. Perti man yung kahiyan mo kulo. Dili, God. Mula kay kaluoy nga pagkaamaan, tiga kay kakasing-kasing. Pagilom! Muna'y tagam ni mo. Kaya nang gigil na kayo ko si mo ha. Di pa na mao. Ayaw pa abuta ang punto. Nga malimtan ta ka, nga ako kang anak. Huwag ko handog pa, ngayon mo kong patyon. Total, di pasakitan ako nimo. Patyan na lang ko ninyo. Diha yung kapadong. Kung di ka magilom. Hilom! Sama, mga naong mo kwarta. Saan, boss? Nayunan na ako ni. Ayaw. Kaya bisagin nga na, anak japon ako na. Sige na pa. Mukabot ang panahon makahinuklog ka. Pero kada nga panahon, wala na ko. Dili tamang kapat yun. Gidisiplina tara ka, kay matinamuano na kayo ka. Disiplina pa? Disiplina imong tawag gani. Nga alas imo naman gani kong patyon. Huwag ka na mao. Sa imong gibuhat pa? Huwag kay bulos ka pagkaman. Boss! Ditsoon na lang ako ni. Kay banha kayo. Ano sa tag-iingon mo? Wa ko'y pulos nga amahan. Ha? Batya na lang ko ba? Batya na lang ko. Mutubag yun ka? Sige! Sagpa! Babe, tabangi ko, babe. Babi na kung patay na ka. Ha? Babe, basta masamang damo, matagal mamatay. Kamo, mga lalaki man mo. Boss! Gihagit na, boss! Traon na nato ni boss. Puslan manana na dre. Ayaw. Di ko gustog armas mo patay anak niya. Bukbukan ninyo! Sige, boss! Tag-awon ta ng kagahit ni Moron. Sige! Bukbukan ninyo! Sige! Makita itong pagkalalaki ron! Babe! Babe, sala! Tragis ka doon, Nyok! Idlat suki ka ba? Kaya lang kay adlaw sa kuha! Babe!